concerned about the First Lady, Yusek. Mm-mm. Wala pa kaming nakikitang video of her that she's back and kung nasaan po siya and if she's okay. Yung tungkol po dun sa case na ibinibintang sa kanya. Wala pong katotohanan. Dahil po nung Monday po, dumating po siya dito, kung di po ako nagkakamali, mga 5 o'clock na madaling araw. Dahil po meron po siyang sinend sa aming video, sa amin po, na supposed to be na makakamit niya na pagdating po niya, 5:58 po ang nakaregister po sa akin na oras na aga nga po eh. She's back and ready for a meeting. So, wala pong katotohanan yung mga ibinibintang. Uli, mukhang ito na naman ay, ito yung masasabi nating demolition job. So, wala pong katotohanan yon. Matulpa ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, dili tinuod to ang nag-circulate nga balita sa social media, why kamaturan, bakak o nya demolition job kuno mga sokit nga minaw. So akong balikon, hugot nga gihimakak ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro ang mga nanggawas nga balita nga gipugngan kuno sa mga otoridad ngadto sa United States of America si First Lady Lisa Marcos mga kabombo atol sa gihimong working visit niini sa Amerika. Si First Lady Lisa Marcos niadto sa US aron sa pagtambong sa Meeting of the Minds sa Estados Unidos og Manila International Film Festival events. Matod pa ni Presidential Communications Office Secretary Castro nga dili tinuod ang nag-circulate sa social media nga gihold si Lisa Marcos fake news. Matod pa niya, ayaw ko na magtuwa na, di na tinuod, demolition job lang kuno na mga soking tigaminaw. Gidugang pa ni Castro ga naabot si Lisa Marcos sa Manila niadtong pagkalunes alas 5 buntag. Pero mangutana lang ko kinsa may nagpalupok aning balita nga gipugngan kuno si First Lady Lisa Marcos sa United States mga kabombo. Kung dili man gani kini tinuod nganong misingaw maning balita kining maong balita nga nag-circulate diya sa social media kinsa may nagpasiog daani. Kay kung di pa ni tinuod nganong misingaw man kining ako mga sukin tigaminaw pangutana lang. Daghan man gud ang nangutana kung tinuod ba nga si Lisa Marcos gihold dito sa LA sa Hilton Hotel tungod kay giingong kuyog sila ni Paulo Tantoco, 44 anyos, kinsa namatay tungod sa giingong na overdose kuno sa drugs. Kinahanglan nga maklaro ni kung tinuod ba ning nanggawas nga istorya nga giingong kuyog si Lisa Marcos o si Paulo Tantoco dito sa LA mga kabombo. Matod pa sa nanggawas nga balita, namatay si Paulo Tantoco niadtong March 8 sa Waldorf Astoria Hotel sa Beverly Hills, California, USA. Giingong, mogamit ang termino nga giingong, na overdose kuno. Na overdose sa drugs mga suking tigaminaw. O nya gingong dugay kayo gipahibaw ngadto sa mga otoridad. Ang pagkamatay sa biktima milanat pa kuno og 7 ka oras, 7 hours before nahibalo ang mga pulis. Kung tinuod ni nganong dugay man gipahibalo ang mga otoridad nga naay namatay, kinahanglan mo tingog si Lisa Marcos ani aron maklaro kung unsa ni katinuod para once and for all alang sa katin-awan sa tanan nga nag-atang aning balitaa mga suking tigaminaw. Mao man gud ni ang gihimong rason sa mga supporters ni Duterte nga aron kuno ma-cover up ang nasinati ni Lisa Marcos ngadto sa Estados Unidos gidali og dakop si kanhi Presidente Rodrigo Duterte aron kuno ma-divert ang issue, aron kuno ma-divert ang atensyon sa mga tao mga kabombo. Motuo mo aning istorya ha? Namatay si Paulo dito sa Waldorf Astoria Hotel sa Beverly Hills, California, USA, March 8. Gidakop si Rodrigo Duterte diri sa Pilipinas, March 11. Tulo ka adlaw ang nakalabay. Nigawas ang giingong warrant of arrest batok ni Duterte. Onya, nganong moingon man kining mga supporters ni former President Rodrigo Duterte
nga tungod kay na hold sa Bisaya pa gipugnan si Lisa Marcos ngadto sa Amerika, tungod sa pagkamatay ni Paulo nga giingong na overdose kay giingong kuyog kuno sila, mogamit ang termino nga giingong, sa English pa allegedly kuyog silang duha sa diha na overdose kuno sa drogas kini si Paulo mao gihold kuno giingong gihold si Lisa Marcos mga kabombo. Mao na nga mangutan ako nganong moingon maning mga supporters ni former President Rodrigo Duterte nga tungod kay na-hold si Lisa Marcos ngadto sa Amerika, hinungdan nga gipadakop dayon si Duterte aron dili mahibaw-an ang nahitabo ni Lisa Marcos sa Amerika. Unsa may koneksyon mga kabombo nga hagbay raman na nga giplanuhan sa CICC nga dakpon si Duterte mga suking tigaminaw. Gani si Duterte mismo niingon sa taga-ICC, alin ang Modris Pilipinas ICC, imbestigari ko ninyo. Kay kung mamatay ko, di mo ka-imbestigar nako, hurry up. Gisulti biya na ni Duterte sa dihang invite siya sa Quadcom hearing mga suking tigaminaw. No? Nga ingon si Duterte nga, ari na mo diri ICC, karon dayon, hurry up, pagdali mo. Unya, ang mga supporters ni Duterte, ilang ipagawas nga tungod kay gihold si Lisa sa Amerika, mao kuno nga gipadakop si Duterte dayon para ma-divert ang issue mga suking tigaminaw, ma-divert kuno ang atensyon sa mga tao. Na timing ng tingali oy nga March 8 namatay si Paulo Tantuco, unya giingong na hold si Lisa, allegedly gihold kuno si Lisa, unya March 11 gidakop si Duterte mga suking tigaminaw. Mao na no ang kininiag kalambuan mga kabombo. No, pero hangtod ron wa pagyud mo tingog si kananaang Lisa Marcos sa mga suking tigaminaw. No? Pero para kanako mas maayo gyud nga mo tingog si Lisa Marcos. Nindot kayo kung gikan gyud sa horse's mouth ang tubag, gikan gyud sa kang Lisa Marcos. Dili bugat paminawon makabombo nga si Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro mo'y mutubag. Kay wa man siya knowledge aning hitabua, kay wa man siya didto atol aning gingong nga namatay kuno si Paulo Tantuco, nya kuyog kuno sila ni Lisa Marcos, wa man siya aning taima, wa man siya knowledge ani, wa siya personal knowledge. So dili bugat nga siya maoy mutubag. Dapat gikan gyud ni Lisa Marcos, gikan gyud sa horse's mouth ang tubag mga kabombo.